journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, duha patay human mabangga sa truck ang usa ka motorsiklo. 13 ka mga survivors sa nahagsa nga C-130 plane sa Patikul, Sulu, nakauli na sa ilang pamilya human mahospital. O kapulisan sa North Cotabato nagpahimangno batok investment scam. Sa detalye sa ato mga balita, duha ang patay human mabangga sa truck ang usa ka motorsiklo sa lungsod sa Hagonoy, Davao del Sur. Namatay diha-diha ang mga biktima ug matod sa mga nakakita, kusog ang padagan sa driver sa motorsiklo. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Walay kabutangan ang tumang kasakit sa 40 anyos nga si Crisanta Sulutan. Inahan sa namatayang driver sa motorsiklo nga si Crisnol, 25 anyos. Human namatay dihang nibangga sa usa ka truck alas 10:40 kagabi, Hulyo 29, 2021. Wala pa ko katanaw siyang naong. Igor ako nahikap sa lawas. Ambot ato sa ako patong sabutan unya, sir. Sumala ni Brendo de Latina, uyuan sa namatayang angka sa motor nga si Ever de Latina. Wa sila'y mabuhat ug dawaton na lang ang nahitabo. Ang amuha lang gipangayo sir sa pangitabo sir kanakong manghog nga mahipos ng taon. Ang amuha ang kaluwi lang. Kay disgrasya namang yun di naman nato na mabakwi. Dead on the spot ang mga biktima, manabangga sa Isuzu Elf truck nga gimanihon ni Erwin Sardido dol sa tulay sa Gihing River, Hagunoy, Davao del Sur. Matod ni Junel Peralta nga usa sa mga mitabang sa mga biktima nga kusog ang dagan sa motorsiklo. Abtan na mo dito gabi, nagbuhiod na ang duha ka kuan sabay sa motor. Nagtandayay. Nay pedikaber nga hapit po na nabanggain tapsingan nagpanipis kusog kay ilang dagan. Mao nang diha sila nabangga anang elf nga truck. Kaganyang buntag, nagatubangay ang duha ka pamilya ug driver sa truck sa opisina ni Traffic Investigator, Police Staff Sergeant Romulo Duduso. Pagkahitabo, gibanggaan nila ang lubot nga bahin sa truck. Nga makita nimo dito nga piko jud siya kaayo. Unya sa akong pagkandak og imbestiga dito sa area, na ako'y nahinabi nga isa ka pedikaber nga giubertikan siya matud pa aning motor nga perting kusuga. Unya naapoy mga nakakita dito nga mga bystander sa Daples Dalan, mao gihapon ang ilang ingon nga perti gidong kusuga aning motor. Pahimangno sa kapulisan nga mag-amping gyud permi sa pagmaneho dili magpabulhot bisan pa og bakante kaayo ang dalan. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines. Hagunoy, Davao del Sur, stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Human sa 26 ka adlaw nga pagpatambal sulod sa hospital, makauban na sa 13 ka mga survivors sa nahagsang C-130 plane ang ilang mga pamilya. Samtang kapin na pulo ka mga patayng lawas, sa ilang mga kauban ang nagpabilin pa sulod sa punerarya sa Zamboanga City. Tungod kay wala pa migawas ang ilang DNA test aron mailhan ng ilang mga lawas. Bisan pa man sa ilang nasinati nga pagsulay, nagpabiling ligon og determinado ang 13 ka mga survivors, samtang ang ubang survivors anaa pa sa mga ospital og tulo niini ang ania sa syudad sa Davao. Ani ang report. Nakapauli na kaganina, Hulyo 30, sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya ang 13 kasundalong survivors sa nahagsa nga C-130 Hercules aircraft. Ang 13, mao ang mga nakonfine sa Western Mindanao Command Hospital sa Zamboanga City ug kabahin sa 46 ka mga survivors sa nahagsa nga aircraft niadtong Hulyo 4 didto sa Barangay Bangkal, Patikul, Sulu.
Human sa 26 kaadlaw nga hospital confinement, makita sa hulagway nga gi-share ni PFC Al Sharif Atiola ang mga batanong sundalo nga abtik na ug lagsik na usab. Sa among interview kang PFC Atiola, among gipangutana unsa ang iyang gibati karon nga makauban na ni ang iyang pamilya. Sa iyang kasinatian, naabay maayong butang nga iyang natun-an. Masaya po ang feeling ko na makita ko po yung anak ko, saka makita nila po ako ng buhay pa rin. Babalik din kami pagka tapos siguro maglilib kami tapos babalik po kami. Akong gipangutana, mubalik pa ba silang tanan sa pagpanirbisyo? Ang inisip po namin na kaya kami babalik sa serbisyo para sa unang-una po para po sa pamilya namin. At yung pangalawa po para rin sa bayan. At kailangan po nila kami para maglingkod po sa kanila. Makita sa hulagway nga una misakay si PFC Atiola sa C-130, malipayon kini nag-selfie kuyog ang iyang higala nga si PFC Alzid Haurani. Apan, naapil si PFC Haurani sa mga namatay sa nahitabong aksidente. Unsa ang mensahe ni PFC Atiola sa pamilya sa iyang mga higala ug sa pamilya sa mga mipanaw na? Ang mensahe po namin sa mga lagi nandyan sa amin at nagdadasal sa kaligtasan namin at palaging sumusuporta po sa amin. Maraming salamat po sa inyong lahat. At saka yung mga kasama namin na namatay, yung mga kasama po namin, pinagdarasal po namin sila palagi. Sa ilang kasinatian, ila kunong nabati ang suporta gikan sa ilang pamilya sa Philippine Army ug sa katawhang Pilipino ug ingon man sa buhatan ni Presidente Rodrigo Duterte. Papasalamat po kaming lahat sa mahal nating presidente po na palagi nandyan sa amin at sumusuporta at nagpapalakas po ng loob namin. Maraming salamat po, mahal na presidente. Bisan pa man sa ilang kasinatian, nawad-an og higala, nakasinati og krisis sa ilang kinabuhi. Mobalik kuno sila sa Armed Forces of the Philippines ug barugan ang ilang gipanumpa. Securing the people, securing the land. Edith Caduayan, News 10 Philippines, stay safe. Daan nang nag-warning ang Securities and Exchange Commissions kon SEC nga dili gyud magpailad sa mga tawo nga mohanyag og double your money scheme nga dali ra ang return of investment kay usa kini ka modus kon investment scam. Sa North Cotabato, nanawagan karon ang kapulisan didto sa mga investor nga nabiktima sa Amara Investment nga mo-file og kaso batok sa founder niini nga wala na igkita. Ani ang report ni Lizel Banga. Giagni ni North Cotabato Police Deputy Director Police Colonel Bernard Tayong ang mga investor sa Amara Investment Scheme nga mo-file og reklamo sa mga police station aron maaksyonan dayon. Matud ni Tayong, wala pa'y na-file og reklamo sa mga police station nga nabiktima sa Amara Investment nga usa ka scam nga nag-offer og double your money scheme. Nanawagan kami the last time pa kung sino may biktima, pupunta sa amin officially. Wala mga nagpakita. May mga media, kung ano nga sa Facebook, meron na biktima, but wala mang they should appear sa office namin. Usa sa mga nabiktima sa Amara Investment si Hazel Ann Aguana, usa ka online seller o residente sa Villanueva Street, Kidapawan City. Nagahilak samtang ginasaysay ni Hazel sa Newsline Philippines ang nasinati karon nga dili na mabalik ang iyang 45,000 pesos. Sigon Hazel, nga Facebook friend niya ang founder sa Amara Investment Scheme nga si Hanelin Sarte nga tagamlang. Tunga-tunga sa May, nag-post sila nga. Actually, nag-post na si Mag-Amara Ana. Nag-post na si Mag-Amara Ana nga, ma'am, nga katikaran, ma'am. So, kami, nga, as lang, gagmay lag-income, or maglisod niyo, mga kaya, dagko, manggod na kwarta niya, ginakuan, ma'am. Antod, mga kanang nagdaghan naman ba, tayo mga proofs, tayo nag-post, tayo nagatag, ginatag siya, ma'am. Bali, syempre, ako po nga, na naginot lang po, una na kong tahak, ato ma'am, nagprinda ko,
papers na ko ma'am, nagprint ako, titulo na ko sa amuang kuan ma'am, sa amuang property. Tapos mo to nakahulog ko ma'am, 45,000 sa iya ka ma'am. Actually na-delay gid siya og 1 day ato ma'am, 11. Ano ko ma'am, giaway pa na ko siya ko ma'am, di naman makatarungan ma'am, na biya may giapas na payments ma'am, then nag-promise biya ka sa kuha ma'am nga 8, 9 or 10 ma'am, maka-pay out na. Dugang na Hazel, sukad nga nabulabog ang scam ni Hanelin Sarte kaniadtong bulan sa Hulyo. Kalit lang kining nahanaw sa iyang pwesto nga butik kung asa dito sab ginahimo ang transaksyon sa scheme. Apan nagpadayon sa gihapon ng komunikasyon ni Sarte o sa mga investors pinaagi sa group chat. Saysay sa usa ka investor nga di magpaila, gibana-bana nga minilyon ang kantidad nga pondo ang natangag sa Amara sa North Cotabato. Naapay investor nga naghatag og 250,000 pesos apan wala gihapon matuman ang saad. Nagpa-interview, appeal mo na sila sa GC. Tapos ang among refund mangkod by batch. Ang fourth sa gibahin-bahin lang sa mga first batch, second batch, third batch, pero ikaw fourth batch nami. Sila, ang mga millions man na mga pending dira amang good kay naka-GC man na, okay naman tanan. Dugay na nga nagsigig warning ang Securities and Exchange Commission nga dili gayod magpailad sa double your money scheme. Gani, naa sa ilang Facebook page ang investment scam checklist nga giya aron dili mailad. Samtang disidido na ang mga investors nga mopasaka og kaso kang Hanelin og dili gayud kini magpaareglo. Lizelle Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. Naghinay-hinay na og pamauli ang 440 ka mga residente sa Barangay Tulalian, lungsod sa Santo Tomas, Davao del Norte. Human mideklara ang hospital ug health authorities nga luwas na sa hulga sa diarrhea. Kini human gipaspasan og limpyo sa mga residente gikan sa City Health Office, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o sa opisina ni Mayor Ernesto Evangelista ang tangke nga gipunduhan og tubig sa Tulalian Water Sanitation Association. Ang tuwasa, usa ka pribadong water supplier nga nagserbisyo sa mga residente apan nadiskubrihan sa mga opisyal sa lokal nga panggamhanan nga dunay o wala nay limpyo ang naisgutang tangke. Ani ang report ni Emily Rose Orteza. Nahunong na ang diarrhea outbreak dito sa Barangay Tulalian sa lungsod sa Santo Tomas, Davao del Norte. Human sa 12 ka adlaw nga pagtutok sa lokal nga panggamhanan aron masulbad ang problema. Kahinumduman nga kaniadtong Hulyo 15, unang nataho nga dunay nagka-diarrhea sa nahiskutang lugar og nagsunod-sunod na ang pagdala sa mga pasyente sa ospital. Naapektuhan ang 440 ka mga residente samtang dunay usa nga namatay. Ang Barangay Tulalian na namahimutang sa bungtod sa Santo Tomas nga nagsilbing boundary sa Davao del Norte ug Davao City. Ang tubig nga ilang ginainom gikan sa mga refilling stations apan ang ilang pangluto, pangligo ug panglaba gikan sa Tulalian Water Sanitation Association, usa ka pribadong water supplier. Sa pag-inspeksyon sa mga opisyal sa Municipal Health Unit ug sa Disaster Office, nakita nila nga dugay nang wala gilimpyuhan ang ilang impounding dam ug ang tubig wala ginabutangan og chlorine nga unta pampawala og hugaw o ang posibleng bakterya sa tubig. Tungod sa problema, nangunay na ang LGU aron maatiman ang katawhan ug marespondihan ang problema sa ilang tubig ug mapugngan ang pagdagsang sa pasyente. So for now, since atong July 26, no, we could claim na contain na ang situation, wala na yung mga dinadala sa ato ang RHU, sa ato ang mga private hospitals dito sa Santo Tomas. So on the process na sila karon na lang, ang ongoing pa ang medication, pero kung naabay yung cases, wala na siya. Ato lang, nag-campaign ta sa ato ang mga taga Barangay Tulalian, na dili na magpataka ng consume, pataka ng gamit ng tubig na katong hugaw ang iyahang source. Sa kasamtangan, padayon gihapon ang pagsuplay og tubig sa lugar aron malikayan ang susamang problema. Gatabangay pod karon
within 14 days na from July 26 no, within 14 days magtabangay karon ang trabaho sa ato ang barangay officials is manghinlo sila campaign na manghinlo dito sila sa ground. Campaign po na dili magpataka og kanang consume ang mga tao. And then on the part of the TUWASA, ang board of directors, massive ang ilang pagpanghinlo dito sa ilang reservoir. And then with the supervision sa ato ang ni Edmo, no, sila Sir Gary Recto. And then kato siya kung okay ang resulta sa water sampling, then that's the time na abrihan siya for para mo support dito sa ato ang mga taga-Tulalian para pang daily nila nga gamit lang, dili siya mainom, pag daily lang nila na gamit, pamugas o anak. Gitabangan ang paglimpyo sa tangke o gilimpyuhan ang palibot o nanawagan ng lokal nga panggamhanan sa mga opisyal sa Tulalian Water Sanitation Association nga ilang atimanon ng ilang mga kliyente aron dili na maotro ang problema. Emily Rose Orteza, Newsline Philippines. Stay safe! At tangi! Daghang residente sa Davao del Sur buot nang magpabakuna. O daghang miyembro sa NPA na norender sa mga sundalo sa Northern Mindanao. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Tumaya at manalo sa PCS o Lotto. Sa bawat bili mo ng tiket, nakakatulong ka na sa kapwa mo at pwede ka pang maging milyonaryo. Tara na! Nagkadaghan karon ang naengganyo nga magpabakuna kontra COVID-19 sa probinsya sa Davao del Sur. Kay ang uban kanila nahadlok basin istriktuhan ang mga walay vaccination. Ang uban gusto mo avail sa one-shot nga bakuna nga wala na manginahanglan og ikaduhang dose. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Kung kaniadto mingaw, karon daghan na ang gustong magpabakuna dinhi sa probensya sa Davao del Sur. Usa ang 21 anyos nga si Jelly Rose Impok gikan sa lungsod sa Santa Cruz, Davao del Sur, nga miadto gyud sa Davao del Sur Provincial Hospital kaganihang buntag, Biyernes, Hulyo 30, 2021 aron maturukan sa bakuna. Masyag ID para makagawas gani ka for safety purposes. Tapos isa pud sa gi-mandate pud ni President Duterte nga need na to each individual nga makapabakuna for us to be safe. Nabalaka si Linda Maluya, 64 anyos nga taga Barangay San Agustin sa Dakbayan sa Digos, basin istriktuhan ang mga walay vaccination, busa apil siya sa panun sa mga nagpaturok og anti-COVID-19 vaccine. Para safety sa ahong lawas, inigawas na ho, importante nga naay bakuna. Dili ta pwede di mo gawas kay unsa naman mo palit mig isda, mo ngadto unsay paliton, mo gawas gadzod. Aminado ang 53 anyos nga si Geraldine Lano, ang Provincial Social Welfare Officer kon PSWDO sa Davao del Sur, nga apil siya sa kategori nga naay comorbidity o giawhag niya ang katawhan nga magpabakuna. Magpabakuna gid sila. Dili sila angay mahadlo kay kani giandam sa gobyerno para sa atong safety. Para sa ako ako gibati pero nag-off jud ko nga magpabaksin for security sa akong pamilya, sa akong kauban sa opisina at the same time sa akong kaugalingon. Sumala ni Dr. LPG Monarca, Chief sa Davao del Sur Provincial Hospital, nga misamot pa kadaghan ang magpabakuna tungod sa pag-abot sa Johnson & Johnson nga brand sa bakuna. So parang nagpabakuna karon nagadaghan na kumpara sa primero natong vaccination day. Orang na aware na sila regarding sa effect sa bakuna na nawala na ilang kahadlok. Nanawagan ang mga health experts sa probensya nga dili na batasanon ang pag-atang sa tungang gabi aron lang makauna sa linya sa mga magpabakuna kay taas ang risgo niini sa pagtakod-takod sa virus.
Orlando Dundundinoy, Newsline Philippines, Davao del Sur, stay safe. Nasikop sa tropa sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA sa Zamboanga del Norte ang gikonsiderang high-value target nga usa ka delivery boy atol sa drug buy-bust operation. Nakuhaan ang suspect og shabu nga mo kantidad og hapit 8,000 pesos. Ani ang report ni Zoraida Eva Mostaril. Naniguro ang mga operatiba sa ilang operasyon kay human nila madakpan sa gilusad nga drug buy-bust operation. Ang usa ka delivery boy ilauna kining gikuhaan og body temperature. Kila sa PDEA Zamboanga del Norte ang delivery boy nga si Rael Mejia Sandro nga nailasab sa tawag nga primo, 30 anyos ug residente sa Purok Lipa, Barangay Minaog, Dipolog City. Nasikop ang suspect human mapaliti og shabu alas 6 kagabi Hulyo 29, 2021 sa nisgutang lugar. Upat kagagmay sa share sa shabu nga mobalor sa 6,800 pesos ang nakumpiska sa mga operatiba sa PDEA. Lakip nga nakuha ang 1,000 pesos nga gigamit isip buy-bust money ug usa ka itom na coin purse nga gisudlan sa illegal nga droga. Matod sa PDEA, unom ka bulan nilang gi-surveillance ang suspect nga gikonsidera usab kini nga high-value target sa PDEA Zamboanga del Norte ug sa CDU Dipolog PNP. Sa karon detinado na ang suspect sa detention facility sa Dipolog City Police Station ug gikatagdang pasakaan sa kasong paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Zoraida Eva Mostaril, Newsline Philippines, Zamboanga del Norte. Stay safe. Nagpalahi sa ilang diskarte ang 72nd Infantry Battalion sa Philippine Army sa ilang kampanya kontra insurhensiya kay nagkahiusa sila sa lokal nga gobyerno sa Arakan, Cotabato sa paghatod og hinabang sa mga residente ilawom sa Gabay Padayon Program. Tumong saab sa mga sundalo nga mapaduol ngadto sa mga tao ang serbisyo sa gobyerno nga mao sila mismo ang miadto sa barangay Kabalantian, Arakan ug nagpahigayon sila og lectures, discussion sa mga residente. Puyog saab sa mga sundalo ang mga pulis aron ipahibalo sa mga tao ang kawalay pulos nga hatod sa insurhensiya. Nagpahigayon og feeding program, nang hatag og school supplies, tsinelas alang sa mga bata o groceries ang mga sundalo, pulis ug LGU. Sunod-sunod ang pag-surrender sa mga miyembro sa rebelding New People's Army kun NPA sa Northern Mindanao. Naay mitahan sa mga sundalong ilawom sa 4th Infantry Division ug naasay misurrender ngadto sa mga pulis. Dala sa pag-surrender sa mga NPA ang tag-as nga kalibre sa armas. Ani ang report ni Rhea Montecalvo. Malampusong na kumbinse sa 58 IB ang 7 ka miyembro sa NPA nga musurrender sa tropa sa gobyerno. Squad leader ug medic ang sagad nagsurrender. Dala nila ang usa ka M16 rifle, usa ka AK-47, usa ka KJ-9 ug homemade shotgun. Nagdesisyon ang 7 nga mag-surrender kay lisod ang kahimtang sa bukid ug buot na nilang magpuyo nga malinawon. Sukad milingkod isip Commanding General sa 4th ID si Major General Romeo Browner. Daghang NPA ang nagsurrender sa ilang area. Sukad Hulyo 19 tuig 2021, 14 na ka NPA ang bibaliktad na og suporta ngadto sa gobyerno og dala nila ang 11 ka high-powered firearms. Sumala sa mga sundalo, nagpasabot lamang kini nga misamot na og kahuyang ang komunistang kalihukan. Apil sa gisurrender ang mga arbas ug bala nga gipanglangkuban sa US caliber 30, usa ka M79 grenade launcher, shotgun, pistola ug revolver. Giasikaso dayon sa mga pulis ang papeles sa mga nagsurrender aron makakuha og suporta gikan sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kon ICLIP. Kakapoy ug kagutom gihapon ang nag-agat kanila aron mo surrender. Upat ka mga armas ang dala sa pag-surrender nga anaa karon sa puder sa 58 Infantry Battalion. Ipailawom pa sa deradicalization process ang mga nag-surrender ayha sila mahatagan og suporta sa gobyerno.
Rhea Montecalvo, Newsline Philippines, Province of Bukidnon. Stay safe. Kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na inyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab mininyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City. Ug Channel 50 usab kita sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!